Miabot na ngadto sa 76 ka mga tawo ang namatay ug kapin sa 1,300 ang natalang naangol sa 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu niadtong September 30. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipasabot ni Joel Eristain, Regional Director sa OCD7, nga niabot na sa 76 ang natalang namatay sanglit dunay mga nabiktimas linog nga unang nadalas na balanan apan gibawian gihapon sa kinabuhi sa ospital. Wa na hinuon detalye sa OCD kung asa nagikan ang nadugang nga nakala sa linog. Gipahibaw usab sa ahensya nga miabot sa 1,300 ang naangol sa pagtayog sa katalagman sa Northern Cebu nga nadala usab sa nagkadiang tambalanan ug aduna usay nakagawas na sa ospital. May mga injured tapos may mga namatay. Ina-assess pa yan kung talaga bang related doon sa earthquake or hindi. Like for example, may meron tayong mga injured to death na na-injured siya tapos nag-cardiac arrest. Samtang gidugang sa Office of the Civil Defense nga nagpadayon ang recovery effort sa kagamhanan alang sa hingpit nga pagbangon sa mga nabiktima sa linog. Mipahimayon usab ang OCD sa mga tao nga magmatngon ilabi na nga kanunay gihapon nga nasinati ang aftershock. Labaw sa tanan ang mga residente nga nagpuyo sa haduol sa mga sinkhole diin matod sa Mines and Geosciences Bureau nga miabot sa 70 ka vito ang namugna sa mga lungsod sa Northern Cebu. Gidasunan usab kini sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga kung gikinahanglan pabutangan og mga pulis ang dapit aron di makaduol ang mga tao. Nabantayan nga daw gihimo ng tourist spot ang mga sinkhole ug ubang mga istruktura nga nagusbat sa linog nga angayang matod pang dili paduulan sa mga tao tungod sa peligro sa sitwasyon. Doon talaga natin kailangan ang tulong ng LGUs. And we will also be asking them to come up with their new CLUP, Comprehensive Land Use Plan or Program. No? So kailangan talaga may maraming pagbabago doon sa lugar na yon. With the zoning plan of the LGU, it's very important that the LGU participates in this and enforce some policies and to get the people out of these hazard zones. Samtang itutukan usab karon sa Department of Health ang kahimtang sa mga panglawas sa mga tao sa madapit nga napiktuhan sa linog. Doon na matod pa natala nga mga respiratory related illness tungod sa init ug bugnaw nga panahon ilabi na sa mga bata. Wa hinon mohatag og detalye ang DOH pila ka mga tao ang nakasinati og balatian. We prepare yung para sa lagnat, para sa ubo, sipon. So I would like to reiterate the importance of your maintenance medications, especially yung mga elderly natin and the kids who are most susceptible to infections, especially karon sa 10 cities nga nanganay mga influenza-like illness. Samtang bisan og atuan sa Bugo ang epicenter sa linog apan nakatay og usab kini og kusog sa metro cities ug tungod ini giklaro sa Cebu-Cordova Link Expressway CCLEX nga siguradong luwas agian ang ilang taytayan. Kini human masuta atol sa pag-inspeksyon sa mga eksperto ug gimug-atan nila nga gidisenyo ang taytayan nga makasugakod sa kusog nga linog. CCLEX continues to be very, very safe for all our motorists. We have to remember that when it was built built to withstand earthquakes of that magnitude and of even higher magnitude. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.